sa stig, unang barra. Kadua ka batol, kadua gabi una. Yan, nakasan nyo boy! Yeah, big shoutouts dahil pinasa stig, unang barra. Elimination round karon no. Big shoutouts Apollo Sports Bar, DJ ZQ sa tanan natin rin karon. Ug mga kuan day, mga bago day nga design sa Rapolo collab, Rapolo Flip Top, Rapolo The Concept Store. Sa akong wala, gikan si Bunga, maglangaws para ni Amo. Kay Amo, kay Romania, Don't Bless, at siyempre sa Biyak natin. Sound, tuo, gikan Lapu-Lapu, maglangaws para ni Juan. Jadi Apari, Tragic, sa Paris. Wala na sila ng kwentos, pili ni Amo sa una, okay na ni Juan. Yo, minata yung tanan bay! Rapolo, pinasa stigo ng barra, first round, Amo. Boss Jan! Si Juan ni, sa imong mga napilian, piling nimo, mawan ni, ay palipat sa kaamaw ani o para di ka mawani, pat yun sa kuning kanahan para sa imong listahan mawa ni game. Pamilya ka linya, matik, kaklaro at umigo, akong gibalik kay mautoy ni Tagus mismo, kay una sa tanan sugod palang wan, girimay nakang mutoy intong ni tapos nimo. Kay sa mga wa nakahibaw, gabate na may ani sa BSK, takarag saba-saba, gakata-kata mo dyan Leo sa flip top, makatawa kas pagkanga-kanga. Batil na mo, gabi kay isog, nya puro baya palpak, mandas mag pero ako singot, raiyang napatagak, duot bangga hapak, pisikal kayong karagnat, sa letrahay nga duwa sayok imuhang mga dapat. Sa pisikal, gusto juga pisikal aya, ali para sa bunog makasuway ka. Iguman aning duwa atos gawas, magsumbagay mong tata. Pero di, pangyaging tuig pa ako ni Gipildi, wakalusot ang wan kay banga. Wa gani magsilbi sa 1 week prep, aning 1 month pa ka ha, kaysa tryouts di patay ka. Kagahapong wa kakadaog sa kung mga sa unang bara, samot na sa tuhna karon 1 akay tsansang mo daog sa unang bara. Tsansang mo daog sa unang bara, 1 anay gana, 1 anay pag-asa, makagawa sa pagkaluser nga 1 ay sama, imong pangan, napuruhan, ano naman way ikya sa kong gun burst kay mailaka, nga tirahon og puruan kay akong 38 binagsa. 1, 3, 8, di namol ayaw og katingala, kundi swertres, nga rambol kadagawas, igo kabisag-asa. Kadagawas igo kabisag-asa, yawa na, igo juga. Sa imong kabugo nakapangutana si Tata Ugon sa una ay kabalaka. Sa imong kabugo nakapangutana si Tata Ugon sa una ay kabalaka kay baas likod eh. Buang nga. Sa imong kabugo nakapangutana si Tata Ugon sa una ay kabalaka kay akong tiraron kay sa una hagbay ra tikanggi kung baway kalahian sa una karon kaduhaan ilis palang huwan kay mapildi ka sa una. Time pakyo ka sa baas likod eh. First round, Juan. Pakyo, Turn as Leo. Leogang. Sir. game! Yawa! Giparaw na ko inyong amo. Inyong among walay trap na pakita. Kaso, ito bagi ang kasosyo. Don, haungan makugnay mapakita. Ni ultimo bisag sinsilyo. Wagan ni bilang sa grupong Pyromania. Sige idiga inyong solusyon. Kontrata sa mong ila-ilaha. Mahaungan god. Bisag na tabuna na may pila ka tuig. Way pakita. Do, buhatan pa mininyo pila ka truck. Tanaw di na kaya. Bisan tuod nagwatak-watak na may ang uban nagkapamilya. Among hilig na agi hapon dire. Di rason mahaungan kung parihas na taglinya. Nagkata-kata man lang ka. I-deliver kong tarong aron
Di mo relieve siyang hunahuna. Ribat unta nimo don kaya sa naribit na noon ako niya. Haskang malas, lasam, na noon bata ang kasaba. Pero, change topic. Oh, wala mo makabantay. Nailinyang nagbalik ka nagamit na niya. Ako, manumano, pagpantay mo na muna, aron nindot mapakita. Abrigana, grabe na naman gani ko yung mga taong napatawa. Lisuda mo, gyapon ni mo ha? Solida sa nang imo mga linya. Sige pa muna, akong mga sayop mo uray kaya ni mong makuha. Do imong pagkatao, di ni mo kayang marisolba. Unsaon pag-improve kung maura na'y pirming ipakita. Gusto kag diha ra kataman, stuntman, way kaugalingong salida. Sakto judi ay kida maong gihimuslan kanila, dili masulod pitaka maong dali ra ka gastuon nila. Numbers don't lie do, timan nagpila nagkapila, resume tarunga aron na kay values kumpanya di kay tig bantay ra ka sa entrance, taga kay kayasa. Sugot kag mala lorin sa dang imuhang tirada, muagi pa kag pila ka tour, okay ra kag pila dila. Nagtukag mo champion ka karon kung naapay direkta na unsa. Maoning rematch akong gusto. Utanay papel og tinta. Way gustong magpapilde aron maangko ng unang bara. 3K nakapatong niya. Magpa-double dead pa di ay na unsa. Nya magpa-double dead pa di ay na unsa. Kaya maganigredeem ni Fangs. Ako na noon nga gikontrarag tao. Laom lagi ko mooy ulong sa inyong among gibata-bata. Law magani ka, law mo gaping nga gidukdok na lumping na unsa. Ni complain ba ko ana? Di bawa, kay mao sa nay imuhang tirada, maong ayaw sig pagbuot, hipusa sa nang imong kaugalingong basura. Amo God, angay ludhan, ni bisag kinsang kontra. Ha? Amo God, bugo gipaluhod na ka ni GUD oy na unsa. Gipaluhod na ka ni GOD oy na unsa. Ang rason nagkasakit maong na-delay pag-deliver sa COD Klaruha. Maong na-delay pag-deliver sa COD Klaruha. Wa na limpyo og trabaho. Maong gipatay ra sa kagmala COD imuhang kontra. Taysa. Wa mo nakabantay. Puro gamit na ko rhyme sa kadaghanon tang letras abakada kini pa jong murag ongol si mong mama no. Katong giireg gipagawas ka. Unsaon baby pa kung kontra maong need pa jug nursery rhyme. Time na. Damay pa si Don, bugo man ka. Wag kay ka masilbi sa Don sa amo pa ka ha. Piste ka, buisit ka. Ako'y ting-atang sa entrance kay puro pasud, ako ang tira. Piste. Last battle niya dire. Ako si Juan, Rapulo na Jud. Sa Apollo pa Jud. Dugay na gunangandoy mapabilang sa ilang tapok. Ha? Ang pangutana kung si Kinlord mo sugot. Di pa battle ra ka dire kay nag-hairstyles iyang buhok. Mapabilang sa ilang tapok, may tahion imuhang bakbawan. Feeling yarn, kung ikay mapabilang sa ilang tapok, ikaw ay natapok nga walay bilang. Yung sa'y tuon mo. Makabatel ka diri dumuduong nakalargo. Nyagsuntuyon ti kagpakyo. Bugoon na tao, gukkoon hasta lambo, suyupon ana anso, sungugon ra naganbo. Labaw na diri kay dugmukon kag pulbusod kay sunugon ka sa payro. Ginang pagsyudi si Dunby. Grabe ka bulok. Pag humano ay nasulti kay siyang laway na bukog. Nang murag lubot, mas ikaw pa ang muugom og ulok. Kay giingnan ko ni mong bayot, pero ikaw ang napasubog puro joke. Kay 1, 6 lines ay na-split ni mo sa round 3. Partida, wa mauwaw pa jud. Kung si Rapido na tulo ka oras, unom ka putok siya na ay. Ikatulo nga rounds, unom nga linya, sabay choke. Kay 1, 6 lines sa third round, may pagmuli kag magbantay bata. Mas may didto dagang pa kag mag-istorya kung maistorya kung mag-away mo sa imong asawa. Dili wa kay angay, dili ka kasabay kung naay rapper pang streets, ikaw rapper pang balay. Kaya unsa masulti ninyo ani nga kontra? Ikaw unsa? O di ba tungod sa imong pagka-choker ultimo host way maistorya?
Gagtiguang nga, malimot na. Galisod na, maglibog pa. Kay minus ka sa memorya, di ani mo makalimtan, mapildig balik sa ako Kala sila tanan makabaw, nga di na ka makabaws, naku pisti. Mala Lawrence, o AGC, kay kaduaan, ti ka og pilde. Suwat daw, naku kay Easy. Bay, si ka permente. O Murag Lawrence, kay ako ang unexpected nga mag-jump. O nya na nako, tiwason, kay naapa ako'y tiwasong, tulo ka buok, pilde hong dinhi. 1-1. Nanawa na tiwason, wasa ay buang. Yo, round 2 game. Balik tanaw. Ay hatana abot diri. Parihas tang nataw sa pandemya. Apan ikay nauna diri. Ang rason, mismo ikaw nakahibaw tungod sa kakugi. Sa sobrag kugi ni mo gaw ikaw rasad ang nagpabilin diri. Abrigana 4. Inyong amo na palaran. Iyang karir ni Boom, tagamakta ng napagan. Abi na kog dayon-dayon na ang iyang kasikatan. Naligsan raga ni Montero ang kaisog kay nahaungan. Iyang atbang, tuan na flip top na nakipagsabayan. Ginganlag umang mabaw pero naay napaingnan. Ang among buang, naagi hapon dire nakipaglaban. Nakipagsawsawan kay baw siyang pildi gihapon daan. Sige, wordplay sa diha. Di ba maora na'y perming baon ni mo bay? Di makasabay og teknikalay sa pisikalay sa kamubo musukol pa di ay. Mas dako pa siguro og tsansa kung sa matata magpasigaay. Budlay gurog makadaog ko aning buang labi nagmakasoy-soy na ning gihatay. Pero seryoso, amo ni. So, daghag batos ning bataa. Mas mutuo pa nung kog batos din AGC bataa. Doklon di kag dila ron. Ngayo pa magani kag kwarta si muhang mama. Ay sig piling amo oy. Uy nga na man di kag tirada. Dili ka matawag na amo kung nagpa-underdog ra ka sa baboy. Dili ka matawag na amo kung wakay ikapalit bisag lumboy. Dili ka matawag na amo kung wakay kwartang ikasuroy. Ako pa nimo amo pang-uma, aron na kay pang-choy-choy. Gusto kag easy money? Aw, pag-promoter na lang. Di kay, magsalig kag, ikaw permit abangan sa mula, di ka. Gusto mo bang kumita kahit nasa bahay ka lang? Buguway nga na, ay magdepende goro kung mag-live ceiling kag kaang. Pero, karon, ikaw na sadang bata nga gibadlong, ha? Wa kay masulti sa akong kasaba. Bisag magpalaban pa kas imong mga angkol. Okay ra. Kay naa sa ko'y tata. Palihog ra ko anig dokol. Aron makamata na ning bataa. Nga bisan pag magbuntag kag katog, dili ka matawag na amo kung nakaspudir si muhang mama. Oh, amo. Oh, natarog imong garbo. Kay poro, amo, mama, nimo, bars akong gigamit. Unsa di gusto nimo, bisyo nimo, largo na to, dire ngay topic. Siguro, pwede, to, amo, dire na to ngay dalit. Atong giotso ka sa kuwang migo niya, dire ka na ako ni Dikit. Kay real talk. Ni palit siya 5H na Maria. Aron daw mahiwaga. Tandem pa silang buki. Iyang best friend na wadagana. Pagabli sa zipla ko, di daw kayag duha-duha. Malamang di jud kayag duha-duha. Tanawa sa timong kuyo, grabe masadang hula. Nya, bad mood. Gusto, bawion nilang kwarta. Unsa na, hatag, bawi niya, gibombahan nilang una. Do, ay masig tugag-tugag sod kung mapingis na unsa. Ang rason kuwang, ha? Basin way kapliti sa sibunga. Pero, welo na ko ana. Kay basin sa round 3, inyong amo, way magamit. Sakto rin nga akong puntong naka-auto sa inyong amo nga adik. Kung mo bisyo, mumigo, kung kuwang ay kasakit. Timingan mo init ulo, ha? Paliton ra mog 5, inyong ulo pa'y mausik. Time. Last round na mo. Batik. Round 3 game! Di ba nagparody kag linya ni Lanceta? Paano ko yung title ng yung idol nila Hugo pinaka-adik? Bad trip! Mga linya way connect, tas ang rhyming, puro adik,
Patakarag, tirang pakshit ang utok, wa gigamit sa adik, sige balik nga mura ba og ash. Ilaga! Sa linya kanya kisabit, usbasan na imuhang trip, kay wa kay layong, mapadulngan ko improvement ang balik-balik. Kay naiwan, imong pangan, pero gisiruhan kang Don Bitol. Sige na gani kag balik sa adik, wa gihapong ka naka-score. Imong linya gawakat, puro chok, wa nakatatsag na kasamad. Paro din imong lanseta, way connect, kay wa ka makasaksak. Way connect, saksak, choke, saksak, lanseta, saksak, ingana mo balik-balik, pero saksak ang tudinhawa kay mawa na. Saksak kung kaugtaman mo, aga-ablig ba kung bara. Iyang giray mang, hinay-hinay lang sa busliyo o busiyan. Nagbitaron ko nagkusog imong dilaron para matulid lang. Apangan ni siya na himong siyan, grabe pagkabugo, giray pas, hinay-hinay lang, ingana dyan na basta na'y gilukdok. Ang siyan, gihimong siyan, inyo bang nakita ang pagka-left field niya pasagad? Tungod sa kalawang si siyan, nahimong scammer pa sa dagat. Scammer, siyan, dagat, siyan. Waoy, mong utok, gabing lutawa! Di ka left field kundi buang ka. Abilidad, ni mo kuwang pa. Abilidad, ni mo kuwang pa, imong gara ay gunaha, ay may gambugi sa suwat, di gani kakabaw mo basa. Ang siyan, butangan sa way. Ay nagpangutanan nga nung makatsawan kanila tol, pitikas batang birador, kaya ako na sa'y mukuha sa way, patay ka sa tirador. Damay pang organizer, pariha ka, choker man ka. Patay ka kung sa imong linyang nabuhian. Kaya ang tiit daw ni mo ron sa donut na ka-ordiran, tas nagkumok nga sukliwan. Pang snacks ra imong kusog, ako pamugas na ang lawas sa lusbukog, kay gutom aning duwaa. Bisag di kalikunog busog, kaon lamon Japon murag mukbang ra, sakong donut para nimo, kay sa tanang raws butas ka. Chok daw ko, nasagani ko. Buko. Yo, round 3 game. Tunog si mong pagdoslak, dili lalong. Kay baw kag ngano, gihatagan nimo kinabuhi, rason kitay nag-atbang pagbalik sa Rapulo. Wa nimo gisigurog malubong, mismo kay baw naman unta ka unsay sakto. Karon, ibton ko ning imong gidoslak nya. Diha na ko niya ko idoslak diha nimo. Ha? Rematch. Rematch. Kining duwaag makasumol mo ug maoray pakita. Maong gilutuan ti kag linya nga sa una wala makuha. Nagtuo kag imong makaya. Ala sige daw paminawa. Kung ang ending way resulta sige patas anay ta diri ginhawa. Rapolo game, last Rapolo game. Kung karakter nimo, finding nimo, wa koy angayan pangitaon. Unsa ko si Dory Mona, wala lamig mo balik sa gahapon. Pildi jud. Di na to angayan panumbalingon. Pero ug mapildi di ka karon. Unsay tawag nila nako? Great God of the Sea, Poseidon. Ala sugatang dakong balod. Di ba ka mabikugan? Naikarit anda mo salod. Mo ego si mong tutunlan. Di ka pwedeng ipaunlod. Pasensya kay gutom kus kadaugan. Bali-balihon kang ipagod, karnibal tirada mao'y isudan maong, tambak malamang, magkamangkang sa mas kalisod masinate, bang-bang palaban, kang bisagin sa way mamate, tang-tangs listahan, bang! Tagaktak ning kalapate, samtang magkamangkang musa kasagdanan, birahon ti ka gamit pise, kay kinsagod ka? Makighatig, makigtigis, mga bag-ong abot, di ba imong gisulti pag niagi sa laglagbara ka mo abot? Wadawata, peke mong diskasi ang usagi palusot. Ang usagi palusot, kinsa patong bungkig uneven sa diskarte maupay nakatabok. Bugo. Ngandoy kag taas, salig dala ko gibay. Salig dala ko gibay. Di kay maghambog niya, waka champions tagakay. Waka champions tagakay. Saba kay kasyubik, unya naay dayong naka-silence di patay. Paspas mo banat sa duha. Paspas mo banat sa upat. Paspas mo banat sa upat. Sa ikaduha ay paspas mo banat sa upat.
Paspas mo banat sa upat. Mas mutuo ba kung paspas mo banat sa duha? Ikatulo, patay. Ikatulo, patay. Mo, para nimo excitement, para nako redemption. Usa ka sa akong mga investment sa sunod mo padayon. Bahalag mo indictment o ko'y paki sa litigation. That's fuck of shit. Doon tamo tanan para sa ambition. Amo versus 1, mapagano balik boy! Rapolo, pinasastigo ng barra. Kanabaton nga gabi una. Amo versus 1, mapagano balik boy! Para sa pinasastigo ng barra. Judge's decision, 3-0. Paglagas, para ni Amo. Balance 1. Shout out ni Juan Bay, tagang kay Don Bless. Yay, pero minya sa uyak na. Yo, shout out sa Acro, Alba Kaparo, Yubig, Lapu-Lapu Council. Hindi na mo kumatangin. Judges. Dali lang. Yo, okay, sa Kibuto na kuha mo, nakuha niya mo round 1, 2 nakuha niya 1. Round 3 yata na kuha mo, mas nagripan na ko yung sumat. So, congrats ako. 3 rounds pa ito ni Amo kay Bang Bang si Dio ito ni Amo sa round 2 sa doon niya Preserve pa akong iboto si Amo round 1. Amo creativity, more punchlines, reference direct to the point. Round 2 Amo magyapon ng mga scheme, rhymes, punchlines gyapon. Punchlines counts for 3 rounds.